Rakrang pangpubliko pinaagi sa kahanginan nga moabot sa natungdan mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Rakrakan. Bullseye! Bullseye! Iga na mayong hapon kaninyong tanan, welcome sa atong tulamalon rakraan sa hapon. Bullseye! Kinigaban niyo alagad si Bullseye Blanco. Bullseye! Makiguban kaninyo hangtod sa alasay sa kagabion. Rakrakan. Rakrakan pangpubliko. Ya, may hapon sa to ang station CEO si Honorable Bernie Ruiz. Bullseye! Station manager nato si Ma'am Linda. Bullseye! Ang ato ang assistant station manager si Sir Chip Vance. Bullseye! Ato ang technical department head si Sir Paul Ryan. Bullseye! Kawa na ito speakers lawak sa ato ang master's control o sa ato ang Facebook Live si Sir Carlo Ruiz. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Rakrakan. Yan ining kaponon mga igala, duwa ni atong gibati mga suking tig paminaw. Kining maayong pagbati o kining makalagot na pagbati. Good news o bad news mga igala. Nato ning bad news mga igala. Nag-uol ko pag-ayo ini mga igala kay gikuha na magsiminto sa akong tiil. Di na ko kapatid ni Kuya Eds nga makaingon siyang agoy. Ano ba? Wala magsiminto akong tiil. Mapatira na ako sa Kuya Eds. Di na minun, agoy! Agoy, Noy! Wala ito may siminto kay makakamil ng agoy. Lalaki ganyan tingog kay sakit mo kayo ng siminto adong tiil. May nga po nila mo, di ako yes. Ulat na ako yes ha. Lingkod-lingkod na sa di ako yes. Bullseye! Na ako iskutan ni mo, karong taot. Ha? Kaya, mali bad news, good news na ako mga igal. Lipay ta kay nawala ni siminto sa itong tiil. Bayan ang gaan na itong tiil. Kaya itong nakay siminto ang purbida. Pero nag-uol po ta mga igala kay mapatira na ito sa Kuya Eds. Dili na mo tigik. Botagi! Botagi! Mapatiran siguro na ko yung control nga wala siminto. May oras Kuya Eds. Agoy! Agoy, Noy! Si Kuya Ed mga igala, ako lang ipaibalin ninyo. Balin ni siyang isuga? Bullseye! At tangin ninyo na yung mga igala kay baling isuga ni Kuya Ed. O niya, tungod siyang kaisog. Naigatix niya, iyang ipasangin lang Sir Carlo. Loko-loko eh. Yan nga pa siya mo ni isog. Kaya Kuya Ed. Ulatan ni Kuya Ed karong taon niya. Lahat ay mga inamin sa radyo na record na mo, Kuya Ed, inamin mo. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Rakrakan. Dahil nag-chat na ako dito mga igala. Sa Facebook mga igala, di na ako Bullseye! Gapos ko Andrew og ni Umiga mga igala. Kaya nga sa Umiga, siya ko ni Andrew is mabinay. Di akong gipos ilang duwa ka na mo. Ang butong sa katinood kaya nakaila magkuno siyang Umiga, nakaagi magkuno ni siya buwang. Loko-loko eh. Ayaw kasukog Umiga, nakaagi kag buwang. Ang ako orang gihangyo alang nga di ka mohapit. Kaya ako nakagi di ako buwang. Kagi na ba kay naglingkod man diri sa tindahan na rin
Dapit ring tindahan sa mo ang kalanaan din na may buwang nagligo dali ko ni agi ako. Pero lisod na Omega, nihapit ka. Kaya nag-chat na rin sa kinyong basahon sa chat niya dyan, ay mo na Omega, kanang tawanan, nakaagi mo nagbuang. Bot, agi. Kaya ino mo na sa maintenance. Mo dahil garbo kay siya kawatan siya sa tawag siya kawatan bali siya ng buka kay mabinay sa. Basta resulta nas maintenance niya. Alam mo na. Omega, ano yung katilo? Reply ko na Omega na DJ Renz Omega. I-friend ikaw. I-comment ko na Omega nga nakagi ko na agi ka buwang yan. I-friend. Muna'y delikado mga igala niya. Gihimo pa yung announcer. Bullseye! Dakuha kay tulubago ninyo. Mabinay ana. Rakrakan pangpubliko, pinaagi sa kahanginan, nga moabot sa natungdan, mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Rakrakan. Muna ato na pong ipasidaan diya ni Karine diya Karine. Kanara bang mga laway alang buang mo manakot sa mga tapad na mabuang po kapil. Katiguang na di mo? Binibyan ako dyan sa akong Facebook ko. Nagkaroon pa dyan ko kabasa. Ningoning reactor sa ako ang gipost mga igala. Amo ni Omega. Nakaagi man na siya buang. Maintenance man na. Bot, agi. Wala may problema lagi. Kung gikaingon sa unahan, wala problema makaagi ka buang. Wala yung apit Omega. Iapit mo po na ka. Wala mga igala ato ning iskut-iskutan ni sila karon kay mura ni sila nagkabuang ng mga igala. Lima kang mura nagkabuang kay ang utok ni mga igala si Pastor JM. Katabagan ng pastor sige basket at sa kwarta dito sa bulwang gibasket. Bot, agi. Kaya man kung ipatawag ng mga leader ni mga igala, kung saan ko kapag counter attack nila sa mga ruis, mga igala, kay di ba sila kakita nga mga ruis ng urakot, ng ilabot na kabisan gali ka ng laptop o ka ng tablet o ka ng load, na ilang giingon na itong gikalipay pag-ayog, ilang ayod yun nila o gasto ang maong kwartas katauhan. Naghapi-hapi doon sila ng kwarta. Ang mga ruis, kay waman dyan mo dawat. Bullseye! Sa pagdilikurap, ang ilang imoon, gupon ang ilang negosyo o ang reputasyon, pinagi o mga bakak. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Rakrakan. Ang iyang tinuray mga igala, ang iyang amo, si Agaw Busing, daghan dahil gipanamas-tamasan din ni sa to ang lungsod. Ang ato kinayaan, ang ato ang panudlanan. Ang katungod sa katauhan, iyang gipanamas-tamasan. Liman kag 4 piece ka, may nusan kag 500 sa una, o pang RFM, murag hantot karon magpaimulo sa pagka-inosente ining mga residente sa Mabinay. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Rakrakan. 0975-95 o 4-0 ang ato ang text line mga igala. Bullseye! Kung gusto mo get pero mga itag dispensa o daghan na kay di na dyan matabang ba sa kadaghan. Bullseye! Dispensa din na to mag-greet yun dati. Dili na to mahurot yun kay tungod sa kahagipot sa panahon na oras na to mga igala. Pero salamat kayo sa inyo ang pagpaminaw, sa inyo ang pagpakabana, pinagi sa inyong mga text messages mga igala. Rakrakan pangpubliko, pinaagi sa kahanginan, nga moabot sa natungdan,
mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Rakrakan. Unsa kay gibati karon ni Nanay do ani, di man ni magpananay Dave Dorcas mga higala? Unsa kay gibati niya ang RFM, iyan gipasangilan ng mga binayran ko ng mga text, kauban ra ko na mo ang mga text ug ang tawag niya karon. Nabululyaso man ni silang Umiga, si Rene, o si Kuya Ed sa ilang gipangbuhat, pinagi sa pagpangulo ni Pastor Jim, nang ilang solusyon nga murisbak sila, mang-interview lang mga leader, o niya karon ang upang mga leader, magkurog lagi, kayo laman na daw binotbot. Gigamit nila ang linibo nga kwarta mga higala kay matod pa ni Umiga si Haring Nabucodonosor ang muhatag og palipay basta magpa-interview og dauton ang mga ruwes. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Rakrakan. Mga tana ko ni Moron Dorcas Alpas na unsa mong gibati ron nga nabuking siya sa tibok mabinay di lang sa mabinay sa tibok na nag-views ato ang live na Facebook sa tibok kalibutan nga binarian din ng inyong mga interviews mura taon pinagabasa na mura katong grade 1 bang nabasa ang mga bata Loy, kaya musuko na lang magbilot-bot uban ng mga lumulupyo aron naman makakaon. Ipaymuskan manining Haring Nabucodonosor ang kalisod dining panahon nga mga mukapit patalim na lang intaho ni mga kaigsuonan nato nga mo sulti na lang binot-bot aron naman jud makakaon mga suking tigpaminaw. Bullseye! Bullseye! Muna akong gingon, muna yung mastermind ini si Pastor JM, kay pamiting ni siya mga leader niya, mga grupo sa livelihood, mga higala. Kung sila ka, oniling, basa-basa matanig Biblia, pero di nato ni ikatingala mga higala, kasi Deuteronomy 5, sa Mateo 5, mga higala, di nato na ikatingala, kay bisan si Satanas, memorize ang versikulo. Bullseye! Mingo, iyang ginas Ginoong Hesus, nagayon ng kasulatan. Ambak, kayang mga angel, musapnay sa imong mga tiil, aron dili maigo sa mga bato. Memorize niya aron mga higala nas Deuteronomy sa talas. Bullseye! Kung Pastor G, mga higala, madomingo, magwaliwali, niya gikag Lunes, Santos, Antod, Sabado, magtinuplo. Bullseye! Kaya lang solusyon mga higala, pero makabalo sila mga higala sa isyo nga gibato na mo nila, wala sa katubag, yung gitubag, sa mga katubag, ang naroon sila makabalos, ang sa solusyon ni Pastor JM, cooler, kinanglan, doon na tayo cooler. Mga leader, kamoy mo, kung dito mo, guba mo pagayo, inyong dauton, dayong entertainon mo nilang Umiga, nilang asa ko, gibiran ko kapel ka na kuler-kuler ko noy. Kaya si Gino, ilasan ka ni Gino kadayona, murag 15 dias mayapusit. Bullseye! Insay na kailan yung Gino kadayona din mayapusit at tuplok na. Tukhangunon ka na! Gilas-gilas ng tawana, murag 15 milyonaryo din mayapusit na suwito din sa akong kinabuhi. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Rakrakan. Muna ni mga suking tigpaminaw, muna ilang risbak karon sa mga ruwe, sa mga tao nga nag-sultis kamaturan, muna ilang risbak interview. Unya lang nga booking man, unya niangkon pag yun si Umiga mga higala, tinuta, na mamigibahiran. Goy, Umiga, na-record na mo, Umiga. Niangkon siya mga higala, nga na sila gibarian. Pamaningin mga announcer, Haring Nabucodonosor, mura magwayuto. Ako man Alam na! Unya, mura ka ba jog si Kinsa magyaw-yaw kay
Perdiyon pa sang babi ng saro nga maguluin English na dili mo ng grammar. Bullseye! Bullseye! Ilas bang paminahon mga igala ba? Bullseye! Di ay mga banggitan, mga masteral, gatudlog mga kolehiyo, colleges mga igala. Magkomentaryo yung radyo, labiyang kalma, binisaya pa niya kining usa nga mag iskapo dito Cebu, layas dito, yan, yari mabinay. Aron lagi makapuyog balay, ag sikanan mo igipili mga igala kay sigurado na. Payo! Ag sikanan mo igipili apan oy day kanang pangasawunon ni Kuya Eds. Bantay-bantay kay Kuya Eds magpakuha sa imong igsuong lalaki basin nag sila magkadayon. Payo! Kay mura naman noon naghadlok na siyang kagalingong anino ni Kuya Eds noong mga panahon na mga igala. Magpataka o pamira lamo. Niya ningom siya Canary Blanco. Kuan man na siya sa una diyan siya sa katatak bilyado iba. Unya gikiya, nya ni balis mga rues. Wali. Bullseye! Are you sure ba yun? Nonong ni suito man ka dodong ha. Bago pa man kas mabinay. Bisag mo rin pagkagbayas dodong. Never nga makadungog ka nga si Blanco ni support anang tawana. Bullseye! Kini RFN 2016 nagprogram ko dire. Di pa may kaila kayo nila. Ako ni balag ito si Sir Ryan Rao, si Ma'am Linda. Ano kaming makmak, kay balag kaming Sir Makmak. O Sir Carlo. Pero dili may cross, dili magulag alabay ra. Meron sitong akong politiko. Bullseye! Kami ikaw ko yung pariyo rapod mo ni Rize, ambot, alam sa Rize itong Domingo, giatake na po siguro to. Mga giatake to siya mga igala kay murang naidangat ni manager ang iyang gihimo sa mga texter o caller mga igala. Bullseye! Gikasabaan to siya siguro niya giatakis, high blood o kasing-kasing lagway. Nya, matod palagi, nga itong amigo diya sa probinsya, nakita mi ganiya si Chairman Bes. Kailan ni siya? Pagingon akong Chairman Bes, ay, o si Chairman. Giatake dahil ni siya mga igala niya, gikasaba ni siya, kaya nga no? Mura naman na sila o gikundinar mga igala pag-ayos mga textile. Botake! Kailan yung mga textile nagreklamo, sir? Giser pa, giser? Sir, nanong wa may agas ang mo ang gripo deres poblasyon, sir? Unsay gito ba gining rese? Text, wa siya kailang 15 ka text. Pero ni Kwan, nanong wala mo agas, unsay gisulti? Pagulat mo, mamayor na nas Ruiz, Berle Ruiz, kay na libreng tubig. Botake! Doon sa maning tawanan niya, newswriter ka niya, yung nanay mo tinubagan? Loko-loko eh. Iparihan ka sa Hotel District karon motubag sa mga pangutana ug mulo anang mga konsumidor niya. Imong ingnon ulatan ninyo mamayor na Ruiz kay mahatag naglibreng tubig. Bullseye! Di apa yun, dagane niya amol ako nang ipadangat ni manager. Bullseye! Napanireklamo, sir. Nanong tubig dire sa amoa sa Purok City, Magato, Purok 4. Sir, wa man tayo ulan, lubog man sa may lungdan ini, sir. Unsa giingol niya? Unsa tayang giingol textan, giingol siya nga ayaw kapil-apil ang isyu ang panubig. Aron dili ka mapil. Nangutanar ng tao nga nung lubog na ng tubig. Ayaw kapil. Unsa man kayo taon rese. Bullseye! Loko-loko eh. Gipangkondinar lang yun mo sa mga texter na gipangimaraot mo pag-ayaw tungod sa inyong pagkabakakon. Bullseye! Bullseye! Kaya, sigon sa itong nabaluan, pila ka adlaw ta dito ta sukyot kanibol taga-broadcast mga igala.
Gabagol mo rin kasayuran mga suking tigpamilaw kagabi ang gaganang ka-text niya. Puro pangimaraot mga igala. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang rakrakan. Manang kabantay mo niya mga igala, iyang text mo binuat-buat lang niya, taguat-tagot lura. Pulsay! Kay moral siya, gikondinar na sila ining mga text, kay bisan si Edward mga igala, si Kuya Eds mga igala. Pulsay! Di na niya pang basahon niya, makatawar ako kay naman tayo insider niya. Di siya makatawar ang mister kay mag-imo-imo na lang lag, magsabot na lang siya, imo-imo na lang tag-text ay. Mga sugukoy jo kayo niya, kami pa'y pasangin lang nga kaninga mo ang mga text. Di gani mabasa tungos kalagan. Pulsay! Kanya mag-imo-imo lag-text mga igala kay lahi mo text, kamo manginungdan sa mga salot mo des mabinay, ikaw umiga, bilan, iwa kay ulaw, kawatan ka, announce ka diya. Di nila pamasahon kay mga igo sila. Pulsay! Sa Pulsay! kalagot ni Kuya Eds mga igala, si Jomar ang hindi pasangilan. Pulsay! Sa yung utok yung tawanan eh. Unya, ang mga batanon diya sa ila, karon mga igala diya sa buli-bulian. Anong alagian ni Kuya Eds mga igala. Di ba to, ambot na anda ba ni mo tiyang gingon sir nga isog siya? Pulsay! Kalo nga palihog sir, kay pala ni siya ngambuga mga igala kay doon na sigon sa akong naibaluan, doon ay nag-text niya nga naglagot niya mga igala amboton sa basig amahana sa bata nga iyang gipadadi niya, gipapapa niya. Kailang gilipin-lipin niya mga igala na amahan siguro na kung sala na siya niya. Pitiksan siya, nakabalo ni siya motor. Muna niya, ang sa'yo, ito po yung gisultis kanginan mga igala. Si Sir Carlo yung ipasanginan mo nag-text. Dili na paliw sa inyong mga batasan nga mga loob. Lasang nun ba, mga lasang nung batasan. Dili paliw mitiri ninyo. Paminawan ng isulting umiga. Ani, Kuya Eds. Tanawa ko, Carlo, no? Tanawa ko, Inday Carla. Ako, bisan pagkatong nahitabo gahapon, wala ko'y kahadlok. Wala ko nagtago-tago. Kabalo man ang unsay color sa kong motor kung sa brand, ikaw na'y bahala. Ana na makita ang kata o kinsa isok. Tayo ni umiga niya, nga ron tago-tago man karon. Luko-luko eh. Nagsige, nagpangutanan ng mga batanon nga di naman kamuagi sa imong alagian. Wala po ka magdala og lana gikan sa Bantayan, Sibong, mga plaza, manglupad. Botage. Hindi naman ka makita diya karon sa inyo ang alagian na magdula diya, magbasketball diya. Di na ka makita, Dodong. Ngayon ka nasa makali mo, mudagi taon si Kuya Eds. Ngayon ka na, wala to kinsa isog. Naman ang isog, magtago-tago. Kalang kinadisog, Kuya Eds, nabang dili mangaway. Dili madlok. Pila ko katuig nagsigig baktas-baktas ng mabinay baes o gabi nga bisan sa taliwalas mga pagpangulga na balaka na ganito mga kauban dire bisan ang mga ruwis na balaka nato. Ya gihulga na ta live diya sa inyong radyo. Giduol pa sila ni giduol pa nila si ang mga amo nako dire baes nga kala sila ni Ray Santos o uban pa nga paundangon ko muni muna ha niya pagyadlo-kadlo ko gani sila DJB silang Sir Carlos sila advice nga muna pero wala ko madlok Pulsay! wala kong tunga gabi mo biyahe ko di ko madlok wala ko mingon sa radyo nga isog ko wala ko mingon isog ko Pulsay! Manang ako nang ipakita nga di ko madlok.
Bullseye! Ikaw ingon yung kang tanaw na to kinsay isog. Nya, magtago-tago day karon. Bayo! Hindi mo karon kalatawan ng buli-bulihan. Bayo! Basige mo palanggat gituyo kay magpakuha ka ng igsuon sa imo ang pangasawon ng sikanan. Niya base niya kamo niya magkadayo na lang lakiha. Bayo! Base ka na niyang igsuon may mong naibgan. Kaya kinidila siya mo sakay siyang motor mga igala or na-embargo na ng iyang motor tungod siyang kaambugiro. Bullseye! O niya karon iyang giikuan mga igala nga tanaw na to kinsay isok. Kabalo man ka Carlo sa kumutog yun sa makan sa Carlo ko no. Pagkakaroon ng pamasangil, sukad na sukad. Kining RFM, kaming mga announcers, may manghulga ninyo. Bullseye! Kami pa gipangulga ninyo. Bullseye! Asa lang inyong radio operator diya, giingnan pa kong laparoon ko siya lisensya, hilas. Bullseye! Bullseye! Labi na po ni Rene, ako no kung sa plagon sa medical certificate niya, murag di po mabungka kung kabaslan ako sa plag. Bullseye! Hilas ba? Hilasan kong maminaw ba? Nga kami, wadyo may manghulga dire niya. O ikaw, Kuya Es, imo man kong gihulga kay below the belt ko no, kung kuan, magbantay ko, saan man ko limo be? Bullseye! Ikaw pa'y dili taga dire, ikaw pa'y manghulga, ungay ko manghulga ang taga dire ko. Bullseye! Nakadungog mininyong nangulga, mininyo. Bullseye! Bullseye! Kusog mangulga. Labi na nila nagpa-jitli-jitli, hilas, ha? Hilas kayo na nagpaka-jitli-jitli niya si kuan na day, paing na day, ay gikas drugs, gikan sa kuan, prisuhan po, mamahon lang umiga mga igala. Tukhangunon ka na! Mamugos ko siya kapila ng amuang group. Ilasan niya dyan, gano'n man, dagri ka ng mga membro na ulukulugan, pareho ba guminin yung ulukulugan mo? Sumangagot kinsa may ulukulugan, kabalo dyan, kamo kabalo ko paing, kabalo dyan ko nga kabalo mo. Nadagang binuang ng inyong amo, pero inyo lang itabon-tabunan kay mga GO mo. Now karon kinsa may ulukulugan na to paing kami, ikaw. Bullseye! Bullseye! Nahulugan na ka ng GO, ding imong gitabunan ng tanang mga baka. Nga, pasuko-suko pagka dili ka dawaton sa mo ang chat group nga parang nasa avid listeners, di man ka avid listeners. Loko-loko eh. Napariyo na mong alam, ha? Lakaw mo dito, apil-apil mo ito sa mansyon sa inyong amo, tapos dumagite, mo kapil-apil ang avid listeners kang RFM, avid listeners. For mga diehard avid listeners na sa RFM, wala mo labot. Ngayon ang mga ulug-ulugan ko ng membro niya, ang palutana. Kung mga tao pa ning ulug-ulugan, nga nung masakitan mo sa isyong inyong ilang i-text diyan ninyo. Bullseye! May Bullseye! pangutana, mga suko mo. Bullseye! Ikaw mo'y ulug-ulugan, kaya nangutanar ng tao. Bullseye! Una, Bullseye! kayo ni Paing, kining jitli-jitli, mura yung kasarang siya, binahan na Facebook. Tabangan bitaw na mo, isang bira kay jitli, mga higala, magpaka-jitli kong, o saman, ipakita na ko imo ang mag-shop, nga napriso ka. Bullseye! Kita mo ko siya mag-shop, mga higala, siya pakita ko na, lasa, Paing. Malambog gani ka Paing, kanang insakto kagahit nga makalagbay ka sa imuhang baye, kanang ari jo sa baga, dili kay ari ra kas lubot makagunit. Loko-loko eh. Ambog ka kayo niya, Loko-loko makalagbay kay mga sawa, di nakakabot sa baga. Ari na lang kas lubot tintaon, mag-hawid tintaon kay balintaasan imo ang hilas ka niya, ambisyoso. Taas kipili, lubot ang tao.
Muna kalatawan kayo niya, mamugos ka kapil-apil sa buwang chat group. Bullseye! Kung gusto ka, tune in ka sa DYRY, kaya ganda yung ipang postpone. Hindi naman kuhaan ka diya, tanaw ka diya. Hindi Bullseye! ko makariya-kriya ka diya, pero ayaw kapil-apil, kaya wakay labot. Bullseye! Nga ayaw po kasuko, kung di ka dawaton, di ka i-member na mo, kaya di man ka avid listener. Bullseye! Unya, balita dawaton ka, kasing mapariyo po kang dotas nga, magpatuyang siyang pamira niya, di siya gustong mutubag mi, kaya mutubag mi, imlo ng traidor. Mamaura ba na yung mga mataasan niya, kamundor kas. Bullseye! Iya kong gifriend nga, imaniman pa rin siyang gifriend ko nimo kay makigimigo ko niya, traidor ka, imo ra kong gibirahan, oy, imong gibirahan mi una. Unsa may buti pa sa bot nimo nga kamoy pamira na mo, nya kami igor aming maminaw. Bullseye! Madan, kanang pagpangulga sa imong anak, dili dahil na pagdaot sa muang katungod nga hulgaon miniya nga paundang dili ka pabirahan kay kung base kung sa may tabo na mo nga di man kabirahan na mo nga laguna-una man kag pangilabot. Bullseye! Mamawara po ni silang paing kanang si Alan. Bullseye! Kaya ang bugiro man siya kay Bullseye! siya dito sa third district, siya kuno pamatay kuno dito suoy gapil-apil pa taon yung officials sa third district. Bullseye! Ngilas man ka. Bullseye! Mabi ako masuko ha. Wala Kuya Eds. Isog man ka Kuya Eds. Ha? Nga, asa naman ka muagi Kuya Eds. Kaya mga batanon, diyas buli-bulian. Mutanaw manimog muagi kay murag singgit-singgitan. Yaga-yagaanas Kuya Eds dito sa mga batanon, mga igala. Pero bata nyo kayong naong, mumaura po silang Omega, magpabaga agad naong duha. Magtapok sa mga batanon dito, magbasketball, mga igala, muagilas Kuya Eds. Singitan na siya, yaga-yagaan na siya dito. Unya karon nangutan na ang mga batanon dari sa RFM nga nung naman muagis Kuya Eds sa alagian ko no dias buli-bulian. Nga kapigoy pangutanon kauban bamiyana di pagwi uyab ni Kuya Ed. Bullseye! May uyab ni Kuya Ed kay makabalo ko. Unya sigon sa mong naibaluan mga igala, dini siya mo diyang dapita. Manglaktod ko na siya diris kalibunan mga igala. Unya kung kuhaon na siya sa iyang igsuon sa iyang sikanan nga pangasawunon, kung kuhaon na siya, ilastir na siya sa motor. Bullseye! Lain pong motor ang gamiton, di ba niingon man to siya nga, kabalo man ka sa motor, kabalo ka kung sa model. Siya, may ikuan ako kay talahon to kinsa isog, di ba ingon siya? Karon lain na siya model gisakyan. Wala isog. Alam na! Bullseye! Umala siya mga igala niya. Asa naman taon rin siya kaya na natingala naman yung kuhan. Natingala naman yung mga tao mga igala niya. Di ala ba dyan tulubagon po ni Kuya Ed mga igala kay nangulikta na sila sa kahanginan para itong talabangon. Itong pangonyo, ang tudlong taon Kuya Ed, asa na taon tong 8,000. Bullseye! Mo gani, kay nakabantay ko na sa Facebook, ilang gipost nila sa umom. O nga, dagang ni-react. Nga namang mangayo pa man naginabang, nga gibalayan naman na. Bullseye! O nga, gibalayan niya, gigamit diya ini sa umom. Maron makapangwarta sila mga igala. Ay, ako sa pamanday itawag ni mo, ana. Kunyo na nawagan nga, tabangan na to, ning walay balay mo ni mo na. O nga, nanay, matutag Kuya Ed, 8,000 lang na nakulikta niya. Ang 8,000, gihatag ko no, ginabang po sa nangayog tabang.
ito para ito. Bullseye! Kung nanawagan na ipod mo atong para usang nangitag tabang po katungot sumilin yung gamiton. Bullseye! Ihatag sa tinurang tagihan na karon. Kay inyo naman din ang gigamit. Haron mo makakwarta niya. Mayo na sa inyong isikatao na inyong gimo. Nagidami ninyo ng taong naglisod-lisod. Haron mo makakwarta niya. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang rakrakan. Sa sunod, napapay ganahang muhatag ninyo din na yung matabang. Bullseye! Oo. Inyong gigamit ng tao nga nanay balay, haron makakwarta, dili ang tagiya sa balay nga naguba, kundi kamo nga nag-announce diha. Rakrakang pangpubliko, pinaagi sa kahanginan, nga moabot sa natungdan, mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Rakrakan. Pagbaton mo kaulaw, Kuya Isoy, ihatag ninyo ng 8,000. Ayaw ng 7,000, kay lahat 8,000 magka. Ihatag ng 8,000. Bullseye! Bullseye! Ilasa po mo kayo, gamito ninyo ng mga taong kabos, aron mo makakwarta diya sa umop. Bullseye! Bullseye! Nagpatabangin taon ng kuan mga higala, niari taon diri sa mua. Nagpatabangin taon, kaya ang karon Agosto na, wa pa ba na madawat ang ilang ipangayong inabang ito pangunyo. Ya, katong buang nangayog 20, gitagaag 20 dire. Pugso ninyo pa interview nga gipaulat ninyo yun ang babae nga wa manggugupaulat ha? Gipaulat ka. Luko-luko eh. Kuya ka na ron, kayo nyo pamanawa ninyo na paulat ha? Bullseye! Kuya may tagahulat sila, parehos imong pasangil sa RFM nga wala nakadawat yun, niya ka na kayo wa magkadawat. Bullseye! Yung sa may gitawag ni mo na, dili ba na pangilat, Kuya Eds? Bullseye! Bullseye! Muna yung sa mga nakadismaayo diyan ninyo, kinasayad maguta ka ng inyong istasyonan, gimog na rana, haron sa pagpanalipod sa mga korupsyon nga gipangimo ni Nabucodonosor. May lakto nga pagkasulti, wa magali mo mag-giskot ang Puwasiko nga atuan ng kaugalingon nga water district Puwasiko, wa mo gahiskot nga sige mo dipinsa og Bay City Mabinay Water District. Bullseye! Bullseye! Kaya sige mo gisgotan ng mampasing inyong ipasangil yun kasi kung Sir Berle mo nakap-bankrupt, wa og ganin ninyo naunawa ninyo komentaryo nga kanang Puwasiko na ang mastermind nga mawala ang Puwasiko sa Mabinay aron makakwarta kinis pinalanggang opisyal. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang rakrakan. Yung mga ulaw, dipinsa mo unya nabuking siya nga gatinuplok na siya nga waday mabankrupt ng Puwasiko, makapalit na de krudo unya ni iyara sa sayo no na gingon waday klaro tong liway klaro mo ulog-ulogan din ang inyo ang pinalanggang opisyal di ay kay mo tulura gurulong iyo. Grabe no, pinabuking naman just konsiyo mga higala. Magaling ipaundang nila ang live coverage kay mga ulaw sila, kay mga booking sila mga higala. Ngunya, limang kang Puwasiko, yun na ninyo isgot tayo yun. Gihulga sa ni pinalanggang opisyal ang Puwasiko nga di napakabon dili napakabon dia spring kay walay ICC ICC niya og dili mga og jud ninyo ito Nobel iyang banggaan og laing water district sa Mabinay. Rakrakang pangpubliko, pinaagi sa kahanginan, nga moabot sa natungdan, mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Rakrakan. Biisguti ko na ninyo, Kuya Islo, kung kanang inyong radyo, para gyunas mga katawan, pagtabang ato sa mga dinaw-daw, sa mga mudangop niya, kay dangpanan man kana, kanarong naitabo na sa Mabinay, wa mo mag-diskuta na.
Bullseye! Unya kuno nang kananong mampasing nga layo ras tilain ng inyong mga ebidensya nga mo'y nakabankrupt kay unang presidente niya na pa'y unom nakapulim niya katunong gauna mo na nakabankrupt. Bullseye! Mga utukan ninyo, mapaw kayo mo mga komentaryo eh. Loko-loko eh. Pero kiling mo sa puwasiko na dyan ebidensya. Gipasulti ninyo ang pinanggang opisyal, gipasulti ang puwasiko, gipasulti ang Bae City Water District. Makita nimo nga gimaniobra nila ang puwasiko aron mawala. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang rakrakan. Unya di mo mga ulaw na, dulo dipinsa mo unya. Puro mga bululyaso ninyong katarungan sa radyo. Oh? Bullseye! Oh, mana Kuya Is. Isog man kakabi. Birahe ko na nang imo ang mga kuwan diya, be. Bayo! Biasig naibog po ka ni... Biasig naibog po ka sa mahay. Lami, nindot kang lawas ni... pilalanggang opisyal. Sige na ba nagpa-insert? Bayo! Ano na masasabi ni mga text messages mga higala kay alas 5, apit na alas 5:30? Ay sir, dili dyan may moto ni Kuya Ed kay babae ray giapas ana. Sir, manabdos ng bayi, biyaan ra po na niya kay ipangita na siya sa iyang anak base lang kwarta gikurap na Kuya Ed. Iya lang iplite pa uli Cebu kay tabang na sa pobre unya usa ka libo ra gihatag sir puli jud ng ang announcer sa Pansalagon. Awa jud gihatag kay kanang uskalibo gihatag kunog tabang sa laing nangayo. Kung sa utuka kanang dili para ana imong ihatag og nangayo na mo maglain pud sa radyo kay the best good mo nga radyo iyo mo hatag. Correct. Ulit lang message. Diyan ni mo makita. Good afternoon, Sir Ray Blanco. Idol kayo na mo diri sa Cambugas o greet lang ko ni Chisrel Bertodaso. Happy birthday. Dagan pa ang birthday nga moabot nimo. ER. Sami ER. Nimo ER. Greetings from Sheila Bertodaso. Thanks. Giswell. Happy birthday ni Maria Giswell. Happy birthday to you. Naipit message mga igala. DJ happy listening to all listeners. Especially to all frontliners. Palayan dyan sa pag-expose sa mga hiwi nga mga binuhatan sa atong busing. Ayaw dyan mo kabalaka o dili mahadlo kay subject to batikos kay public servant na sila. Owned by the people na daganan ang nagbantay kay patugaman o trabaho sa gobyerno. Sa 2 Timothy 3 verse 16, insakto ang inyong pagbadlong o pagsaway sa hiwi nga binuhatan. More power to RFM from FCM. Abyss regards to Ruiz family. God bless. Okay, salamat kayo ni Maria FCM. Tinood yun na, ituga ang Biblia ron sa pagbadlong, pagsaway. Nalingon ka ikaw, born again ka, kuhan ka, Christian ka, sige ka diyag pamira. May ganin niya akong pamira, makuha para si Ginong Isus, mamunal gito. Kasagot sa Biblia lang namunal. Katulad sa templo yung ipamunala ng mga tindero dito, mga kuan, mga karniro, kuban pa. Muna nga, mayroon gani may bakpar niya mo adir eh. Ay DJ, mayong hapon, kusog kayo mo diri sa Basakan, Barangay Pandanon. Always yun may naminaw ninyo, DJ, great lang. Nako, ako mama o papa o sa akong mangod, DJ from Raquel, Papa, thanks sa pagbasa. Yapa, hi Sir Ray, good afternoon. Ay, rako sa akong mga friends, si Ate Ronalen,
kadabid also ni May kadabid also ni Aileen Malingin o si Inilin Kultura o si Ann Lacorte. Also ni Sian Habagat o si Karen Palumar. Also sa akong parinti si April May Navarro diya sa Sambugay, Sambugnay o sa tanang Navarro family. Also ni Jory Ayacosalim o ni Jubert Acosalim o sa tanang mga avid listener sa RFM o especially lalang diay sa akong class si Rosemary Ilmaco. It's me, Janji Romano from Bunlon, Pandanon. Okay? Yapa? Good day, sir. Mugres ako. Happy birthday ni Day Angie Aureliano Anadonog sa Tara. Bahay nga nag-birthday ron si Sir Lig. Kag-birthday song, sir, kay always jud ming naminaw sa Pansalagon. Tara, dili jud kumplito ang adlaw. O walay RFM from Michael Aureliano. Okay, may happy birthday ni Angie Aureliano. Happy birthday to you. Okay. Randy Rodriguez. Randy, good. PM Sir Ray, mo comment rami aning dalan paingon sa Barangay Kauswagan. Halin sa una, elementary pa mi hangtod karon. Ang kalsada, sige ra tambakan ug bato unsay pagtuo nila sa mga motor diri nga moagi tracking. Wala na ba'y pag-asa nga masiminto ng dalan. Shout out ako sa barangay official sa Kauswagan. Ilabi na ni Kapitan, ayaw ba sa ako pangalan? Sir Ray. Okay, salamat. Mauman na mong kasada, texter, no? Kung mawala na ng mga haring Nabucodonosor niya. Kaya giuna naman niya itong, giuna naman niya ang iyang mga project, na? Ang iyang mga project may giuna, ang iyang pag-deliver o balastitos, karkar, o uban pang mga nag-order niya, o katong iyang mga pakyaw diya, mga kontrata diya sa gobyerno nga mayor si opisyal siya o niya mag-contract po og mga trabaho diya sa gobyerno. Good time, Sir Ray, please ayaw mordira pilidong bayot o magtawag ka ni Kuya Ace. Tawagan lang siya Kuya Ace. Ingna nga Inday Bibi. Oy, Inday Bibi din siya. Okay, lang text messages mga igala. Okay, Sir Ray, may ngapon. Great na ko nila Mama Papa Norman, labila sa ako friend, Gilbert Ganti, Alex Diana, o si Barbie, it's me, Junalen from Alice, thanks DJ. Kaya naman din sir, pagbuot na tanan ni Haring Nabucodonosor, gabasa ra na sa sulat, ang nalitok sa ilang baba, mura og si Busing Rapod ang gatingog mao. Saan po nilang kuhan kay mga maganik taga-dili, taga-dire, kaya di mo po kabalo nilang mga komentarista dire. Bullseye! Sir Ray, makalingaw good na si Kuya is kay cute og murag bayi ang tingog. Miya diyang ipailang nga bayot good siya mga igala. Kuya, tanaw na to kinsang iso. Kuya, di na mo agi dias Aribasore, paingon sa ilang balay mga igala. Yang ipuyan ang sikanan mga igala. Iya pa yung ikaulaw nga sikanan ng iyang pangasawa. Nangalang may kong branyo nga na may itoy. Kaya ka, kuhan. Alis na ang live sa Facebook mga igala. May nga po ni Ma'am Marilyn Cadalio is watching from Hong Kong may nga po Sir Ray always nagsunod sa inyong programa here in Hong Kong. Amping Sir Ray, God bless. RFM station. Sherlyn Ayunting Kadilig. Mayo nga po DJ from Cebu. Chichi Martinez. Mayo nga po Sir Ray. Nadya yung sa doon si Prince Ardel Cats Belsomo listening.
Nya Pichi Mingito Balsomo galisen po si Ma'am Anita Ukay in viewing here DJ Ray good day mga po niya Ma'am Anita Ukay no ayop nga namo sa kapiskay diya nga stay at home dayong ampulan ta Marilyn Kasipong Pirater may ngapon sa Ray may ngapon diya nimo Marilyn Kasipong Pirater nga laing text dahil ni adpas mga igala ato laling basahon kay isko ta karon og good pay my idol among lugar diri sa sitio o ayon nalato na mi idol og pinangayo kuryente og dalan putol-putol mga matay na lang ang uban og pinaabot wala gyapon ni 2022 na lang amo pag-asa kusog mo diri sa sitio o ayon barangay Manlungay salamat idol Bullseye! abili mo diya sa ako tamo diya taga sitio Uwayon nga nagulat yung tubig gisulti nas power team sa power conduit team gisulti yun ang lasisyon mo nang dili nila i-live kay mga ulaw sila Bullseye! gisulti nila session mga igala niingon ni power team kunamo kay niyo lagi ang Lucky 7 nga hatagan na ito insaktong panubig ang mga katawan sa Mabinay. Yung sa tubagin ni power team mga igala, kung ihatag na ito ng panubig diya sa Mabinay, kamo ray mabulaan kay inyo ng plataforma, unya kami. Bullseye! Muna mga igala, di ka gusto tubigan mo kay hadlok sila nga dilis la daygon sa mga tao ang power awang Lucky 7 mo dahil kay may plataforma. Bullseye! Dali ningon ng Lucky 7. Among isalindot, among ibasura ning amo ang dungog. Bisag paghimo ninyo, paghatag ninyong mga tubig sa taga Mabinay. Bisag ang puno ninyo ngayon ng project, bahala di may ma-appreciate, dili may ma-acknowledge. Pinaka-importante ang mga pinakakabos na itong kaigsunan, makatubig yun. Bullseye! Kadungong manahon sa kaambol ang Lucky 7 mga igala. Bullseye! Pero ang ginauna ining power conduit mga igala na bisag unsay buhaton ng Malbinay kinanglan mo aklalis na to sila daigon na to sila na di mamuangay daigon kay maunay inyong trabaho. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang rakrakan. Di naman kinanglan magulat na mo daigon og tao kay gipili mo aron mo servisyo mo sa katawan. Bullseye! Mura man og utok bulinaw ko ning mga tawana po. Idadan mo kay para rin sa inyong kaugalingon di ay. Bullseye! Bullseye! Gipili mo para sa pagserbisyo sa katawan. Rakrakang pangpubliko, pinaagi sa kahanginan, nga moabot sa natungdan, mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Rakrakan! Insakto lang mo karong 2022. Ato yung balingkamutan nga wanay masagol nga taga-ilaha. Bullseye! Kaya kung nato pang sagulan mga igala, mura na sila mga tagaw, mga virus na mupakgang sa mga kayuhan din sa atong lungsod sa Mabinay. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Rakrakan! O wala pa Lucky 7, dili madiskubrihin ang mga malusong mga transaksyon din sa ato ang lungsod. Bullseye! O tanawa, ang katong pagpangawat sa munisipyo gikan sa Tubo, mga kahoy, nganong dagan namang na-involve ron, nganong dagan mang ni hatag silang testimony. Asa nagibutang ang mga Tubo, 15 kabaligya, kaya na may ngalan sa kabaligya. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Rakrakan! Muna nga ang Lucky 7 mga igala, maglagot ko sila kay nga naman. Ang focus sa Lucky 7 is to serve the people. Kaya nahila ang pangandoy, nalagaran ang mga dilaw-gaog, nalagaran ang mga kabus. Bullseye! Pero kining power conductor, atubangan sa kadaganan sa mga konsyal, niingon yung power conductor nga, kung na mong tugutan kay majority, may pwede man na
Pero ang dungog, asa man, di ba kamo po pasidunggan ra? Bullseye! Unya kami, asa naman may. Bullseye! Tanawan ko ng mga pasiyag, mga konsyal, mga higala. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang rakrakan. Unya, kung musugat na ba ng mga konsyal, mga higala, magbuntag ay dias panyabunan. Bullseye! Unya, dili priority nila ng pagservisyos mga katauhan, mga higala. Bullseye! Muna atong gikuan mga suking tigpaminaw. Muna atong gikuan ang ining texter na to nga iyan na lang paglawam karon lang 2022. Kuri ka. Nya atong magsabot ha. Ani naman kumubutar sa mabilay, magsabot ha. Straight God, wala palusot to na to. Ha? Yung sa mali, 7 plus 2, 9. 9 yun tanan. Ha? Mustay ka og 9. Pais mayor o konsyal. Ha? Kaya na lang, kaya mo na ipaglaom yun na to. 9-0. Muna ato ang target. Kaya dyanay ka plano mga igala o kuan mga suking tigpaminaw. Basta RFM. Nga ilang awagon. Isang kinsa sa mga ruis padaganon gyud nila og mayor. Mo nilang hangyo kay murag di man muragan si Konsyal Berle murag gahimo og grupo karon nga basta RFM, kanang basta RFM, basta ruis for mayor. Bullseye! Mo nilang plano karon mga igala. Naay mga grupo karon nato diri sa Mabinay. Nakakatawa nga ni Sir Carlo pagingon nga basta RFM sa dili RFM station. Ruis for mayor. Wa man magtimik ng mga ruis. Wa may ganang mudagan tungkol kasamok ni lungsod. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang rakrakan. Nagay tagabayawan mga igala, tibok pamilya, mubalin sila basta mga ruis mudagan. Bullseye! Mubalin sila sa Mabinay mga igala. Para lang yun nga musuporta sa mga ruis. Ya, sa ama, basig matandog na to ng mga ruis in taon. Bullseye! Kay mag-isip naman tayo, kay maragwa may decision sa Berlin. Sige nga magdungog-dungog imo istoryahan. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang rakrakan. Mali mga suking tigpaminaw. Textile? Koreka textile. Wala sa kita ako ang textile. 2022. Rilan ko, mubalin ko direct. Risto. Rakrakan, rakrakang pangpubliko, pinaagi sa kahanginan, nga moabot sa natungdan, mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang rakrakan. Wala yung solusyon yun kay kung magpabilin pa ni sila mga igala. Ang ipamahayag nila diya sa ilang sesyon nga kay mapili man yun gimuon nila mga igala panubigan niya tanang mga barangay din eh. Pero sa gitupag nila pahimo man na. Pero kung matagaan na to nagpanubig magpanubig ni mga katawa na to kinsa may pasidungan di ba kamurapon. Power time na mga igala recorded na mga igala na ila ng gisulti diya sesyon. Bullseye! Yung pagkaman niya istorya niya kami asaman may Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang rakrakan. Gani sila ni Honorable Berle Ruiz, Honorable Francis, o Honorable Baruna mga igala ni ang breda nga bisan ka mo inyuan ng dungog. Importante matagal tubig ng mga tao. Okay kami. Bullseye! Tanaw ipaliwala nila ng ilang garbo, ipaliwala nila ng ilang plataforma nga ilang ipagarpar niya itong eleksyon naroon naman makaservisyos katawan. Para naman yung matubigan ng mga katawan nga way tubig. Ilang itunlo ng ilang garbo mga igala kining mga Lucky 7 para tukulog alang sa mga publiko na yun. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang rakrakan. Mga suking tigpaminaw, makita ninyo kinsa ning kuala kaya kung textile correct.
mga hiwi. Tara na itong texter nga matag pa niya. Ang paglaom na nato nga maayo ninyong mga karsada, matagaan mong panubig. Karong 2022 na laman yun. Bullseye! Ayaw mo kabalata, kinyo lagad si Bullseye Blanco, mutabang ko. Pinagi sa akong usa ka buto mga igala. Nasayon ko nga makapadaog ni kini nga akong usa ka buto nga akong idugang sa mga supporters diri makatabang ni padaog sa mga taong tarong dinis lungsod sa Mabinay. Rakrakang pangpubliko, pinaagi sa kahanginan, nga moabot sa natungdan, mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Rakrakan. May nga pon sa Ray, kanang taga-Pikas nga nagtingog sa umuom, mangusog yun na sila og tabon sa mga hiwi nga buhat sa ila busing kay og dili sila mangusog, dili na masudlan ilang bulsa. Bullseye! Ang panginabuhi manggo na textile, watay mahimo. Panginabuhi na. Kalabas, kalabang tigsibya sa haring nabukod no donosor, parihara pod niya nga butbuton, wala pod siya, wala pod si yakabuyag anang iyang tigpamaba nga mapuro ra mga pangbang binotbot, panglingla sa mga katawan nga naapoy mga katawan nga ignorante ra gyud sa kamatuoran. Walay mga kamatuoran ng tigsibya ni Busing. Padayon ra mo sa Ray, kay kaming mga katawan na sayod ni nga kanang tigsibya diya sa umom, mga butbuton ng daghan. Ayaw lang mention akong number sa Ray from Pandanon. Thank you sa Ray. Always konggas sunod sa inyong mga programa. Bullseye! Salamat kayo, Texter. Di natin mention ng ngalan. Salamat kayo. Muna mga suking tigpaminaw ako. Dili ko lumad taga Mabinay, pero nakapuyo ko kani sa Mabinay. Dugay-dugay po kong kapuyo-puyo diya kay ako. Dahil galibot-libot diya, gwali anang kabungturan diya ko, nahulog mga igala. Ako lang ipangbaktas-baktas mo lang libati ko kaluoy sa Mabinay mga igala tungod dining grabe na kayo, murag bais ni siya sa una mga igala. Ang bais niya itong 2004 hangtod 2012. Yayo yung lampurnas, corruption, tanan-tanan mga igala. Dari sa bais, giutangag 260 million. Ang doon, what pa kabayad? Si Mayor Mercy una nakabayad. Ang gihimo karon konsorsyum, igikwani sa Gaisano, ang Gaisano na gabayad. Ang may tabo sa din sa Mabinay, 200 million kapin po ang utang ko, naglisod igbayad nga syudad may samot na yun ninyo lungsod ra, wamoy dakong income. Ha? Mabot ang panahon nga tanang palaliton dari dollar. Bullseye! Ina kong bakakon mga igala, dollar. No, nagsugod na inyo ang tax, inyo ang ng sidula. Bali ng mahalam, kapagulbol na, kaya ano ko nung niabot na 100 kapin niya. Bullseye! Mga, bisa ko ay kabaho, 80. Bullseye! Ako, dako ko great niya sa among city hall. Ako ang tax, ako ang resident certificate, mga igala, pila? 83. Bullseye! Na ako'y trabaho, na ako'y baligya, nga registered sa BAIS, pero 83 sa. Bullseye! Akong anak, 20. Nana, mga igala kabarato pa diri asublaw. Pero diya sa inyo, kabalo kong maglisod yung mutalan diya. Maglisod yung ina kong bakakon. Labi na yung mga utang, labi ang kagkuha. O 10% mga suking tigpaminaw. Muna kong gingong, nagalisod bing tagabais. Pagbayad din ng 260 million nag-iutang sa former mayor. Unsa pa ka mo nga wala mo inyong kagalingon nga dako-dakong income kami na aming sentral. Katunga sa Orsomco, na aming solar, na aming cab, daghan kami mga negosyo dire, na aming mga apartment, na aming mga hotel. Pero galisod pa biya ng 260 million na utang sa merkado, di ba, is mga igala. Bullseye! Kini atong
sa atong live, murag wa pa may nisulod ba ko? Ang atong katapusan rin, si Ma'am Anita Ukay. Unya si Ma'am Marilyn Kasipong Peratel. Ang atong nasulod rin niya. Kaya itong naman nun, mga igala, atot kaninyo sa Ruiz Enterprises. Tanang panginanglan sa mga construction, mga igala. Dili lang mga material sa apil na mga tools, sukuban pang mga galamito ninyo diya sa pagtukod o balay na adiri mga igala. Natay mga balas, kraba, siminto, natay mga tiles, uban pa diya mga pintal, yung kadalain ng mga brand mga igala. O gusto kag mga baw sa inyong CR, kompleto diri mga igala sa Ruiz Enterprises. Atod usab kaninyo sa tuwang Ruiz Print Shop nga mo photocopy sa inyong mga IDs, mga panginanglan ninyo diya nga kaangan i-photocopy, pinagi sa Riso, Gonzaga, ari diri sa Ruiz Print Shop, mo print out sa tarpaulin, dinagko, ginagmay mga igala, muhimo usab sila mga temporary plate number, o niya sa ato ako mga mahal sa kinabuhi nga ato ang ato na yung ikabalos kanila samtang wala ning kalibutan na mo na ipagpaanyag sa ilang permanenteng higdaanan diya sa sementeryo pinagi sa paghimo o mga nindot kayong mga lapida pinagi og lister mga igala diri sa Ruiz Print Shop makakita ka sa mga lapida diri mga igala bisan pa ang hulagway sa inyong bas kinabuhi mahimong ibutang sa lapida mga igala ha pinagi sa lister nga mga makina diri sa Ruiz Print Shop. Ato dasab kaninyo sa Ruiz Coloroping. Muhimo usab lag mga gutter, mga gutter binding mga igala sa mga plain sheet. Diri sa Ruiz Coloroping para sa inyong mga balay. Karon manindot ang inyong balay, gamitan ninyo ang mga colorop diri sa Ruiz Coloroping mga igala. O nya ang ato ang Ruiz Cupra nagpalit kinig pinaka-mahal na presyo sa itong mga Cupras karon mga igala niya. Doon na tayo nag-text doon pila kunoy kilo doon kay magpadaga siya ugma. Ma'am, idiretso na gila doon ma'am. Ako'y kagarantiya na mahal ang palitanay sa Cupras doon sa Ruiz and Cupra mga ma'am. No? Kanya, ari-ala doon ma'am, ugma, mauman mo diya dagas, idiretso na sulod doon niya. Ang ato ang timbangan doon sa Ruiz Cupra mga igala, espada, dili lisod kayong limbungan kayo sa man yung paglimbungan ng espada. Nya kana si Ruel, mo na siya timbangon sa korte o niya kay nana man na siya kaso. Manangay mo kablaka sa Ruiz Cupra kay anes o niya klaro kayo ang timbang, ikaw magtanaw kung saon pagtimbang ang inyong Cupras mga igala. Ruiz Cupra ang pinakamahal na mukumpra o mupalito Cupras din sa tuang lungsod sa Mabinay. O niya kalinte mga igala, umana ninyong Paskula. Maglisod taglimbong lang Paskula di ay ko katong naay kwan states. Naay states katong espada bitayon. Kani siya Paskula. O niya, tanawa din magpatimbang mo, klaro dyo kayo. Magtanaw mo. Malisod mo na siya limbungan kalang Paskula nga timbangan kanang mura na siya na intablado ba nga ipatong dito ang mga produkto. Isang pila pa kasako. Muna nga, klaro kayo na mga igala nga kiningila nga transparent yun sila diya kaya na mas gawas ang timbangan. Sa di pa na timbangon, ibutang tong mura o pamato niya, makita yun mo 0-0. Makita yun mo 0-0. Sige ko katambong diya. Muna nga, katong nag-text na to, wako kabalos presyo kung pila gani ang presyo ka ng Cupras, sir? Dili. Pinakabarata, pinakamahal kita. The rescue na dire sa kumpranay, sa Tibok Mabinay, ma'am, kini ang Ruiz mo yung pinakamahal kayo mukumpra o Cupras. Idritso na ninyo dire. Ako ikagarantiyan ninyo na safe kayo ang inyong timbang sa inyong Cupras, mga suking tigpaminaw. O niya, tutod ka ninyo sa Ruiz Aluminum, Glass and Aluminum Supply.
katong mga balay nga nakumplito na niya ang ilang mga pultahan, naglibog sila kung sa ilang ibutang sa ilang pultahan, kasaan mo sliding window, sliding door, dito sa rules, glass and aluminum supply. O niya, pwede po rin sila mutaod yung ginosida sa inyong balay. Sila po yung mutaod sa inyong mga sliding door. Sila po yung mutaod sa inyong mga sliding windows. Kung sa gusto ninyo, ari-ara ninyo ang rules, glass and aluminum supply, mga igala. Nga, at pinasab ka ninyo sa tuwang Himag Oil, ang atabukid ng Tribe Herbal Products. Parahin kining nag-distribute sa Himag Oil din sa tuwang lungsod sa Mabinay. Doon na lamang kita exclusive distributor ang Briar's Chicken House o ang RFM na mapalit niya diya sa tuwang mga tinda niya. At tangin ninyo mga igala, ang matag botilya, murag ang 60 ml, murag 250 na siya mga igala. 250 pero doon na niya may special price na mo mga igala sa upat ka botilya. Ang inyong mabarian 450 lang, upat ka botilya. Dako nga botilya mo sultan sa upat ka botilya. O niya 450 lang. Ulatan ninyo ni kay nag-promo ni kay kanang upat ka botilya kung ninyo ng paliton 1,000 na na. 1,000. Pero amor ang pangayoon 450. O niya doon ay 111 herbs. May itawag na to cobra seeds, uban pa nga mga ingredients nga makaayo gilanat kaayo sa inyo ang ulcer, uban pang sakit internal o external. May po rin ihaplas, may po rin siya sa mga samad-samad, tinikbasan, pinusilan o maayo sa pinches, mga gahubag-hubag mga igala ang atong Himag Oil. At tangin ninyo upat ka botilya tunga ni o nga, ang inyo lang barian is 450 laktod na pagkasulti. Ang usa ka botilya 100 lang 60 ml. O nga 250 man ni sa regular price. Doon sa bais 280 ni. Dias Mabinay 250. Mana nga natanin niyo na itong promo niya. Maybe di sa taron mukalitan niya kung pamaligya. Pag andam ra mo 450 aron maka-avail mo. Mga 2 ka semana ra nga tuang pagpamaligya ana nga tag 100 ang 60 ml aron mo maka-avail sa tuwang Himag Oil. Wala kita kong oras mga suking tig paminaw. O niya, sa ngalan na lang sa tuwang station CEO si Honorable Bernie Ruiz. Bullseye! Sa atong station manager si Ma'am Linda Ruiz. Bullseye! At tuwang assistant station manager si Sir G. Franz Ruiz. Bullseye! Ato ang technical department dito sa ato ang Andina mga igala si Sir Paul Ryan Ruiz mga igala. Bullseye! Gatong kauban sa Pikas Lawak sa Masters Control sa live na to sa Facebook si Sir Carlo Ruiz. Bullseye! Wala kita kong oras, kinilan yung kalagat si Bullseye Ray Blanco. Bullseye! Ang astig sa Negros Oriental. Bullseye! Mingo na lang kaninyo, ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. Bullseye! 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 Rakrakan pangpubliko, pinaagi sa kahanginan, nga moabot sa natungdan, mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Rakrakan! Ang ating Diyos kasaligan, matinod anon gamhanan, siya atong dalangpangan. Panahon sa kalisdanan, pilit kita niya talidan, andam siya sa pagtabang, sa tanan niyang katawhan. Ang atong Diyos